Good day to everyone. And karon I'll be talking about building drawings. So finally no, maabot na ta sa atong realization sa atong mga gipang draft or sa atong gipang isgutan nga mga topic sa atong drafting class or ani engineering drawing class. So finally, we would be talking about building drawings. So karon at least karon nga medyo ma-visualize na nato unsa ka gamit ang atong na-learn sa atong past topics. So we have kato mga line weights, kato mga dimensioning, o kato mga gipangbuhat ninyo bagway pa kato mga geometric constructions unsa na siya kagamit para ma-visualize or ma-imagine or makatabang na siya sa atong lesson karon, which is kini ang mga building drawings. Kay sun pohon kung ma-engineer na ta, so gamit gud kayo kini nga subject. So let me tell you why and let me present to you this topic. Okay, so for this part 1 of our building drawing nga lesson, we have these key topics. So for now, we would go back gamay lang sa mga principal planes. Then we would go directly to the plan drawings, which is the floor plan, the site plan, the reflected ceiling plan. Nadoble na ko. The foundation plan, floor framing plan, roof framing plan, and the roof plan. So tanang plan drawings nga atong usually nga makita or kanang commonly used sa atong mga blueprint sa atong mga balay, no, kanang may usually nga magamit na to sa pagama o mga engineering plans pohon. So let's start with the principal plane. So nanataan ni no sa atong theory of orthographic projection, pero mobalik lang ko gamay. So when we talk about the principal planes, is a set of uh, perpendicular picture planes on which the image of an object is projected orthographically. Again, when we say orthographically, we will be talking about two axes lang atong gigamit, and these are of course perpendicular to each other. Mo ni ang word nga ortho, mo ni mag sense niya mag perpendicularity na niya sa usa ka at sa duha ka lines sa usa ka plane. So as you can see, we have three planes: the frontal plane, and ang atong gigamit nga plane ani nga makita na to. So ang kining x plane and this kanang x and the z plane. Okay, ang y plane kay atong height man na sige. So usually mo lang atong gamiton XYZ, and these are the principal planes. Kini frontal plane lagi, profile o ang horizontal plane. Ang purple plane mo na yung murag nasa right side or sa asang elevation, and the horizontal plane ang atong top view na. Okay. So again, mo na yung tulo ka planes. And of course, the horizontal plane is the top view of the project, which is again projected orthographically or again with two axes. So kining top view lang si project na siya no, kini atong 3D nga drawing gi-project nato na sa atong horizontal plane, and we would see nga makita nato ang top view niya nga atong murag gambay ni siya nga balay, ang makita nato ang roof lang niya, di ba? And then sa atong frontal plane, elevation lang or ang front elevation lang siya ang atong makita. So elevation lang siya meaning nagbarog ta ani dapit sa building, then atong tanawon with our eyes lang or with our line of sight. So makita nato nga ang side lang sa roof, no, kini siya. If imagine na mo ni ang roof nato, makita to ang right side sa roofing anya ang iyang lengthwise nga side. Okay, whereas ang atong profile plane makita nato ang shape sa building or ang murag peak niya or ang kanang murag ang apex sa atong roof. Okay, moving on sa atong plane gyapon, let us remember that is always let us not forget this trace and ang fold line. The trace line represents the intersection of two planes. So kini siya, kini murag na trace line, kini broken line,
Then ang fold line kay mo na represent sa intersection of two perpendicular picture planes. So mura na nga kay nag-intersect man sila, magpilon na siya mo na nga matawag ang fold line. So murag ani gipilo ang atong drawing or ang atong imagination para sa atong isometric nga projection. Okay? Okay. So these are the principal views. So sa atong drawing or sa magama na engineering drawings, this is usually ang atong pinaka-common nga mga views, no. Mo ni ang sig balik-balikon sig gamito na to sa atong mga sa plano na to pohon. So usually ang atong magama gyud ani sa mga plano, no. Ang first nga mugunit ani kay mga architects man. So mo ni ang mga views nga gamito nila. So let us be very let we should be very familiar of these views. So when you talk about the plan view, this basically kanang means nga nagtanaw ta sa top view lang niya or murag nasa sa taas ta gitan-aw gadungaw ta sa atong object, no, perpendicular ka nagtanaw ha. So meaning murag straight jud gitan-aw na wala ka naka-angle nga tan-aw, so murag na perpendicularity gyapon, orthographic gyapon siya. Next, when we talk about elevation view, this may be the front elevation, the side elevation, or ang rear view elevation. So sa kilid lang ana. So tuyok na. Next is ang section view. So this would appear if kanang murag nagbutang tag section plane ane nya cut through niya, so makita na to ang sulod sa atong drawing. So let me present SketchUp, no, nagbuhat ko og SketchUp para ane. So imagine nga mo ni atong drawing, di ba? So this is the isometric view sa atong drawing. So when we have a section view of the drawing, basically ato lang gibutang tag section plane ana di atong gisud ang inner part of the drawing kana siya. Okay? Mura ato nagitan-aw, so mag section view niya. So murag ang atong gitan-aw ang interior niya pa sa atong balay. Mura na lang. So ana magamit ang atong section view. Okay? Then we go back. So basically kato mo na atong section plane, mo na atong gitan-aw ganina. Kini siya kanang gi-highlight og blue bitaw. Mo na ang atong section plane. Again, mo na yung atong section view. Okay, I hope that was very clear. Okay, so thank you. Okay, so moving on to the next slide. Okay, we would be starting na to view the plan drawings. So this represent a view looking down on an object or a scene from above. So mo na plan drawings, no. Nga, so you can see sa atong GIF nga nagama na to nga atong gikan sa isometric niadto siya sa front view, then gi-rotate niya atong glass box method bitaw nato from the front view, then mo ni ang top view, so mo ni plan view. So sa atong building jud ang makita lang jud kung whole pa ng building, wala section views, mga cut views ana, makita lang nato ang roofing sa atong plan. So the plan drawings would depict the width and the length of the building. So mura na ang duha ka axis nga magamit na to, ang width ug length lang, wala ang height. So basically easy to construct lang ang plan drawing. So this would be your first thing to do good para sa magama ka og building, magplan yung gagama sa ka og plan, mag spacing nimo sa paggamit nimo. Pero ang kapungot lang sa tong plan drawing, do dali siya ma-imagine na to sa atong naked eye, pero adto sa actual wa ta kibaw gyud og di ta ka-estimate kaayo unsa nga size niya, unsa kadako na siya, kay lami man ha, ay murag lami gyud nga sa elevation gyud magtanaw ana, kikibaw ka unsa katas-an na siya, unsa kadako gyud na siya sa actual size. Kaya ang plan drawing ilagay aerial viewpoint ra man ato makit-an niya na, no, murag bird's eye view lang man niya, kana pa jud kanang orthographic pa gyud. So noon lami siya sa spacing na to, sa pag-space na to sa atong house or sa room. Pero when it comes to elevation, unya ang atong true height na, maglisod ang plan drawing for depict ana. Okay, sa katong lesson, next lesson na elevation. We would be focusing about plan drawings lang. Okay? Okay, so plan drawings emphasizes the horizontal arrangement and patterns of what we see.
So as we can see sa atong drawing, again, bird's eye view lang nga murag orthographic or kana murag 90 degrees pud yung tan-aw niya or murag perpendicular kay tan-aw sa atong plane pud ana. So nga nila basically ang atong plan view nga makita, di ba? Okay. So we have this. So this is a typical floor plan. So I have this project. So kini siya mo na ang ground floor plan nga sample. I hope nga maklaro ra siya. So this represents the top view of a building as it would be appear if cut through by an intersecting plane. So sa ato makita sa drawings, no? This would show the walls and columns. Of course, I hope familiar mo sa to mga terminologies pala ni. So of course, ang wall ani kay ang walling ato mga hollow blocks ang atong mga CHB walls nga makita nato sa rooms nato. So mo na murag mo separate no from the inner sa atong room and the outside environment. Mo na ang walls. Na columns of course and a vertical support sa atong building. And the shape and dimensions of spaces mo na ma-configure sa atong floor plan. The layout of windows and door openings. So asa maasa ang atong window openings, ang asa atong mga door openings ana na makita sa atong floor plan. Then the connections of between rooms and spaces. So kung asa ang atong example kini ang asa atong mga warehouse atong room nga storage room, ang CR, ang connection niya kung asa kaduol ani makita o asa ang pinakaduol ang CR, asa ang atong meeting room ani makita sa floor plan. So let me present another SketchUp drawing, no? So naglagamay. So okay. No, kasi kini mo ni atong mo ni kini nga so kini nga floor plan mo ni kini nga building yun siya, isometric view na niya, no? So kini nga balay murag sa planning stage ni siya nagihamo nako, pero ang karon ambot lang unahit na human naman dahuban na ba niyo wala pa, pero mo ni atong project. Then when we go to the plan view, igo lang yun na nga gi-cut na to siya. So we cut no katong cutting plane na nato lang nako ipakita nako ha. Okay, so mo na ang cutting plane na to kanang highlighted with blue. Then when we go above, so basically mo na ang atong plan view. So makita na to no nga sa atong drawing mo po na siya. Okay, so basically mo na atong floor plan. So atong tanaw na floor plan, so mo na meeting room na siya. Then ang atong ang atong entrance, ang atong receiving area, then a meeting area, pero pa nako na human ang wala na ko gi-design ang interior sa CR kay medyo lisod. So tibaw ko nga pohon-pohon ka mo na pod makasuway mo, it would be sayon ra na unta pero bikil lang siya niya sa atong clients man pod kay dili man sila particular good interior, di man ta maayo kay as civil engineers at least nga makapakita ta og kanang ang importante lang gud kay isometric raman kumusuy-suy mo draw, no? So dili gud kaayo sa interior designing, pero kung ganahan mo interior design, no one's stopping you. So mas better gud pod kung kibaw mo interior design, no? At least nga na mo yung mga kuan na may idea na so punpuhon mo ta kibaw basin makaabot mo og mas mo ngani amo venture mo og ngani nga designing kay pwede man pud ta na. Okay? So I think kini nga drawing pod, kini nga isometric ayo lang kalimot kay ni nga magamit ato ni sige kay mo ni akong i-present lang gyud sa ani nga topic or sa ani nga lesson. So when we talk about building drawings, kay para dili uniformity ba, para dili ta maglibog bitaw sa atong mga plano. So we would be focusing on this project. Okay? So that is all about the floor plan. So mo na no, the floor plan slices through walls, columns and other okay, and other elements, no? So makita na to ani mo na yung gibuhat na gyud basically basically nga gibuhat adtong nga presentation ako. So we have this building kini unta murag sumpay ni siya, then we have a section plane ana gikat na to na,
Then mo na ang nabuhat sa atong floor plan, mo ni siya, no? Mo na yung floor plan na kana sa tunga. Then atong i-combine yung drawing, ang gibuhat ra gyud niya, giputol lang siya o gi-cut lang ang floor plan. So basically mo na siya. So the cut is usually a meter above the floor. So 1 meter to half sa atong length bitaw ani, sa atong height sa atong floor, sa atong sa height sa atong floor, mo na usually ang atong cut plane sa atong floor plan. Okay? So again, it slices through walls and columns. So makita na to nga mo ni ang column ana kana mo rectangular shape. Then kini murag baga-baga siya, mo na ang atong walling, di ba? And kini makita ninyo kini murag na window opening. So dili siya kana murag filled or dili siya murag kanang dark bitong color, gi butang og feeling or feel niya. So murag opening na siya sa windows or the windows ni sila, di ba? Then of course ang opening sa doors mo na siya. Okay? So when we have the floor plan, it is critical to reading a floor plan. Critical to reading a floor plan is the ability to distinguish between solid matter and spatial void, and to discern precisely where mass meets space. So basically ang floor plan man gud para ra gyud na nga maka-distinguish ka og maka-differentiate ka og asa gyud ang naidakang space ani unya kini nga lugara kay murag daghan nagnasod ani, murag ang spacing may importante sa floor plan. Murag nga na nag-mean na ani nga statement, no? So proper spacing lang ang atong tanawon jud sige sa atong floor plan, makatabang gyud ang floor plan ana. Okay? So plan cut, this illustrates how the relative line weights would emphasize the elements in the floor plan. So makita na to, no? Basically mo ni ang atong plan cut, kini na sa middle. Then dili ni mo ang atong project kanina. Lahi po ni ako lang ipakita nga mo ni ang usa ka plan nga drawn with a single line weight. Sige, mao gini siya. Pero makita na to, a plan nga murag lahi na gyud ang line weight. Dili ma-zoom na ko. Sorry. Ari gyud sa di-zoom. Ay, sorry. Mo na siya ang murag medyo baga-baga na sa jutay, mga bantay mo na murag baga na. Kana siya. So when the heaviest nga line or ang kinakabaga nga line mo na plan shapes of cut material such as walls and columns. So i-cut man nato na, di ba? Mag plan cut man ni siya. Ang mga putol na which is usually of course the walls and columns, medyo baga-baga ang edges na niya. So basically mo lang gibuhat ana nato atong basin kinabagaan nga tech pen ni gigamit ana or kung AutoCAD siya kinabagaan nga line weight siguro mga 6 mm thick, 0.6 mm thick nga line weight mo nagigamit niya ni sa mga cut sa mga columns o sa mga walls. Then ang mga intermediate nga line weight na to, this are the edges of horizontal surfaces such as floor and window sills and countertops. Window sills mo na ang murag bottom part sa atong window, and countertops mo na ang murag sa kitchen bitaw nato, kanabutangan nato og mga panon sana ang countertop basta na sa kitchen na sa dapit. And of course ang lightest na to ang mga surface lines nato, kini siya mga grid lines. Kung siguro surface line siguro kuan lang ni siya tiles or unsa na, basta mo na ang lightest nga line weight na to kung unsa nga type siya, unsa nga flooring ang type, ng tiles ba na or unsa ba. Okay, so this is the difference between drawing with a single line weight and drawing with an hierarchy of line weights. So atong hunaw no, ang gibalik-balik bitaw ni unsay importansya yun sa line weight. Mas masabot yun nato ang drawing kung naay murag medyo baga ni nga line weight. Kung natay art sa line weight, kung kibota proper application of line weights, mas mo better tanawan nato buildings. So ang kining line weight ani maglibog ka, no? Murag libog tanawon ni single line weight lang atong gigamit. Murag usara siya kabuok nga basta libog basta di ko ka mas pabor jud butanawon ang murag line weights ay murag naa kay medyo baga-baga imong line weights, di ba?
So mura ni maglibog ka basin mo rin konektado tanan mura gana. So at least kining hierarchy of language medyo murag visualize nimo ang imong gipang draw or ang atong buildings better. Much more when we apply push. I hope kasi ito pronunciation push siguro na. Pero kini siya this means nga darkening of cut walls, columns and other solid matter. So this would emphasize the shape of the cut elements. So kato ganina kay igo raman nga draw ra, di ba? Kana siya. So when we apply this push nga method, so atong darken na siya, atong gi-fill out na siya, gi-fill ang edges, ang iyang kuan, ang mga columns o ang mga walls, ma-emphasize na to og unsa kabaga siya, di ba? Og unsa ang shape niya og unsa mas makita po na to ang space niya nga murag makita maka-differentiate po na siya, di ba? So that is also another importance of doing push designs, push drawings. So when we have this two, so this kani ang gamit ani kay mga gray lang, dili kayo dark. Then ani kay murag medyo dark ng push niya. So this would illuminate the shape of the cut elements. So this is for large scale plants, no? Kung medyo light lang imong gamiton kung large scale imong plants. Pero kung mga room designs lang like ani, mas better kung darker imong mga push nga drawing, push nga fill outs, no? So contrast between solid matter and spatial void, and this would highlight the flooring patterns and the furnitures. Of course kini siya more kung atong imagine ni anatay mga plant symbols mga keyboard po tani po, no? This is actually the table. Kini siya. This kay murag sofa bed ni siya. Then another table, then another sofa, kana single sofa lang. Then coffee table ni siguro murag ana lang. Kini this is the CR. Then makita ang water closet ni ang sink, then ang doors, di ba? So basically ang mga keyboard ta sa ni symbols pohon-pohon. Siguro na ani na ko'y gamay nga symbols lang ani, pero much better siguro kung mohatag pa ko mga more symbols inyo pohon, no? Sa next lesson ana or mohatag og PDF lang siguro ninyo pohon para makasabot mo og unsa ang nasa floor plan. Pero maka-imagine mo po da, di ba? Kay kita magnaon na sabay po na to, sige. Magkibaw po na ta unsa na sila. So kini dapita kitchen man, di ba? Kung maka-familiarize mo. So mo ni ang murag countertop siguro niya. Okay? So I hope nga naka-appreciate mo sa push design unsa ka importante pod siya gikan sa atong single line mate nga imong push design, di ba? So another importance of kining pag-fill out sa atong mga spaces kay kining i-invert na to ang atong pag-shade. When we have a white fill ang atong spaces and dark fill ang atong solid, of course no ang atong gi-fill ani kay mga solid man, di ba? Sa ani nga drawing. So ang atong i-shade nga spaces mo ni ang mga solid man, ang mga walling na to, di ba? Unya ang kining puti kay mo ni ang space mo na ang original gyud mo na ang usually gamit. So this is bounded space as background. Pero if ganahan ka nga ma-highlight po ang shape sa atong space, no, gibali po na to na. So white fill na to ang solid and dark fill na to ang space. So murag ma-highlight ang atong space nga magamit, no. Murag pwede po na to na magamit kung asa may pabor ninyo nga i-present ninyo sa client ninyo. So ang atong pagmag-plan magud kay medyo subjective jud siya. So na jud na sa atong pamati o sa atong panan-aw sa atong aesthetics nga una-huna ug unsaon pag-present ato na sa client. So that is basically murag na jud nato na walay right and wrong, siguro di pareha og kana murag math bitaw nga murag sakto yung punto jud na. So na jud na sa imong jud sa medyo subjective gamay atong pagmao-plan. Okay? Okay, ako lang gi-emphasize gyapon ang importance sa atong line weight. So this is a floor plan with a single line weight. So this is ang atong CR. Then murag sala ni onya bedrooms.
I hope maka-imagine po mo, no? Siguro pohon kung ma-familiarize sa mga tanaw buildings, mga narabot pohon. So this is a single line, right? And next is, okay, we have the application of multiple line weights na. So we have a line weight hierarchy. Again, ang line weight hierarchy lagi kay ang atong darker lines, ang atong darkest lines kay mao na ang atong mga walls and columns. Then ang intermediate lines na to kay mao na ang atong mga horizontal mga edges sa atong horizontal surfaces nga na-cut above the floor. Then of course ang atong lightest weight kaya mga surface line kini siya surface line. Okay, siguro tiles ni sa dapita. Gani maglibog gani ko unsa ni nga drawing jud pod. Pero kani sure ko nga room ni kini sure ko nga opening ni para doors. Then of course sure jud ko kayo nga CR ni, no? Water closet, sink and ang atong bathtub. Okay, so murag 2 rooms ni siya. Then murag sala ni siya gamay. Then murag ang entrance masiro kay naa dire. Okay, murag gana siya ni. So medyo libog pod noon. Kaya mo nang kailangan pod siguro nga ang atong plan kay na labels, no. So kini kung bedroom ni butang bedroom 1, bedroom 2, CR. So mo na importance pod na pohon ma-discuss ra pod nato na. Okay? Okay. So mo ni ang plan view nga nanay line weight hierarchy and ang i-apply na to ang push. Okay, so medyo pleasing na sa tong eyes, diba? So visually pleasing na siya. So mas makasabot po daw unsa na pod siya. So unlike sa atong previous drawing, sorry kini i-compare nimo ani medyo bintaha gid pod kayo ni siya. Okay, samot na ni nga murag ako mas bintahan ko ani pero mas better daw ni og rooms man. So na again subjective lang siya. So sa uban zero ninyo nga mas ganahan adtong kining gray tone lang or napaiga uban nga ganahan sa black tone lang. So na sa unsa pag-present sa client niyo. Pero okay. Kini po nga subject kini nga lesson kay more on architectural side naman eh. So pero importante gyud po ni as engineering para maka-connect po sa architects kay mao man ang atong bus-amo na to sa field na, especially sa residential buildings na. Okay? So we would always follow the architect para gana man. Pero kung kintahay nga ang building kay dihado na, mo konsulta sa architect yun, pero dili gyud tayo nga magbuot-buot dayon. Mo konsulta sa architect. Kaya architect man jud ang murag siya mo design as aesthetics man gyud gyap. Ang client man gyud kay more focus yun sa aesthetics or unsa jud na ang barog siyang building. So mao gyud na nga mas mapabor ang client sa architect. Door nga na jud na kasagaran. Okay? Mo na nga ang architect yung kanang tuuhan or duulon sige sa client. Mura nga na lang na siya. Okay? So here I'll give you some common symbols sa tong floor plan. So wala na ako nahurot, no. Mga usual lang nga magamit. So first ang atong walls and columns. So of course man ni siya ang column ni siya kini mo square shape nga nasa corner sa atong drawing. So mo ni ang column. Of course mo ni ang vertical support lagi nato. Then ang atong walls kining more gray na nga filled out na shaded. Okay, mo na ang atong walls. Of course mo ni ang atong doors. Then the doors are shown with door jambs and type of door operation, whether our door swings, slides, or folds open. Again, ako lang mong himduma, no? We are on the plan view, or we are on the top view of the drawing. Okay, we're not on the side view, so murag naghangad, nagdungaw ta sa building, ani. So, kung magbutang tag doors, ato yung ipakita pod ang swing niya. Para kung nakay ibutang nga sofa, sure kung nga dili maigo. No makibaw ka og asa tama na imong swing. So maka-anticipate ka og unsay dili angay nga maigo ana, unsay dili angay ipadul nimo sa imong portahan. Okay? So nanapod ni kini nga subject kay napod ni sa atong building nga subject siguro sa third year ninyo or second year. So ato kay drawings naman at least familiarization lang tato. So as you can see, this is a single door nga murag swing door lang, swing type. Sorry. Next is the double door. So swing type nga double door. Then kini murag
sliding door ni siya. So sliding door na siya ani. Fixed siguro ni nga side. Fixed meaning dili mo lihok ang atong door. Nya ma-slide na siya. O niya ang folding door. Murag mapilo-pilo siya. Okay? So unya makita na to nga ang atong doors kay murag kini man apil ang doors man kini, di ba? Bantay mo. Nga naay mura siya og gamay nga ngani mo na atong door jamb. Di ba? Mo na siya nga murag frame sa atong door. Mo na ana mo gunit ang atong portahan para mo barog dili matumba. So mo na ang jamb. So ato po nang i-draw ato siya. Okay? So, moving on sa atong windows. So, this is also ang atong window. Sa atong plan view na ang presence sa window jambs and atong mullions. So, mana siya, no? So, this door kay murag sliding door ni siya. Na normal windows na ni siya. Okay? So, makita na to nga ang mullion na to kini siya sa atong window. I hope maka-imagine mo. Kaya nasa tunga sa atong window, especially kung double window siya. Kung ang tunga na mo na itawag ang mullion kini siya, and of course ang mga jambs mo na siya nga atong framing sa atong building, and ang window sill katong gi-mention ako ganina mo ni siya ang nasa ubos murag ang base sa atong building. Kini ba tong mura managnay protrusion managamay gud sa atong windows, mo ni siya atong window sill. Pabutang sa atong mama gani kung plantita niyo mama butang tanom ni nila kung medyo nasa ground floor lang butang tanom ang atong windows, mo na ang window sill, no? Next is the stairs. So, ang stair lang, kung magdungaw yun ta sa top view sa itong drawing, ang atong makita sa stairs kaya atong run. Ang atong run, mo na ang, di ba, atong stairs kaya mo na ang tikangana na to. So, ang rise man na, rise and run sa stairs, ang rise kaya atong vertical risers, kaya murag ga-elevate sa atong stairs. Ang run kaya na, atong mabutang atong mga sapatos, di ba? So, this shows the run, the horizontal treads and landings of the stairway, unya ang path of travel. So ang going up and side, so mo na siya ang atong makita sa atong floor plan sa drawing. So ato pud gintay parallel na, ato lang i-cut na siya kay murag kibaw man ta nga murag straight na siya para pud nga dili pa na distinction bitaw or murag samot nga kung paubos bitaw ni nga murag para dili masumpay ang dili ka maglibog sa atong floor plans pud atong putlo na mura nga siya mo na gamit na sa akong dahil ko sa atong cut section. Okay, so of course kini nga atong circular stairs ang spiral, so atong i-denote po na siya og gani nga drawing. Okay, so usually mo ni makita to sa atong floor plan. Okay, so makini no, kini ang mas better nga plano. So kibaw jud ka kini na mo na gisuwat ta kitchen, dining, living room, bedroom para pud maka-imagine ta di ta kibaw ta nga kini siya kay sure ko higdaanan ni nga mga pillows, di ba? So kay bedroom na gud siya. Much better gid pud kung naay labels na samot. Okay, so ang atong gamit ani nasa push unya gi-highlightan jud niya ang atong floor area. So murag kung ano hybrid ni nga floor plan kay modyo gikan sa ato kay line weights naman to, di ba? Hierarchy of line weights and push kini kay iyan yung gibutang hatched ang mga floor area. So of course you can do this para makasabot ang atong client. Okay, so kini lang ang atong diferensya lang ani kay kasog ink medyo mahal ni kung magpa-print ka og plano. So mo na ang mga architect, ang mga drafter or mga sabi to plan kay mga black and white na siya kay medyo barato unya wala diri sa Bohol pod lisod pod kay pangita ang mga kanang colored bitaw nga mo print lisod kay diri sa Bohol, mo na ang gigamit nila kay black and white lang gyud. Okay, so going back to our lesson. Alam mo yung tanong gyud kaayo kung kuan kanang face to face lami kini nga lesson. Next is the floor plan orientation. So this when we orient the floor plan, see to it nga atong entrance sa atong drawing kay nasa bottom sa atong drawing. Okay, so na jud na sa bottom unta kay para maka-visualize na to nga magtan-aw ka nga going inside the building. Okay, so ani man ta nga magpasud sa building, di ba? Much better na imagine man gud dapat nga na ma-orient ang atong building. So imagine na kung nasa kilid medyo bikil mo kiwo siya imagine mas better gyud nga naa sa bottom siya kay murag pasud bitaw.
Murag gana mas dali imagine ang atong building ug gana. Okay? Okay, next is the floor plan arrangement. So, pag-present na nila sa atong client sa atong proper presentation of plans sa atong client. So, dapat we would align the plans eitherly vertically or side by side. So, basically, example, no, kini, yung i-align sa vertically. So, makita na to nga kini sa atong ground floor, makita na to ni nga column, di ba? Kung dito na siya nga column, so more straight, mas maka-imagine to, mas maka dali na to ma-explain sa atong client ug naunsa na atong building in this manner kaysa atong gilugbot-lagbot ang atong arrangement. So dapat siya yan vertically or dapat siya horizontally nga side by side jud. Dapat ang alignment na to ana kay straight jud para lagi nga ma-imagine na to og dali ang atong buildings sa ang atong mga rooms. Okay? So mo na ang atong plan arrangement. Kaya also ang atong ground floor plan dapat makita ang mga outdoor spaces, no. Dapat makita ang kana mga courtyard sa uban o unsa ang mga siguro ang mga garden nimo dapat mapakita nimo sa ground floor or mga garage nimo dapat ipakita na sa ground floor na to. Okay? So next is the reflected ceiling plan. No? So this shows the items located on the ceiling of a room or space. So this would represent what we would see if we place a large mirror on the floor and look down at the reflection of the ceiling above. So, reflected ceiling plan man, dili ceiling plan na tawag. Kay kung ceiling plan na itong ibuhaton, so basically, ang ceiling plan, no, kung magbutang na to kay ceiling plan, reflected, no, mura na nga nagtindog to sa floor plan na to o na look above, mo na ang atong ceiling plan. Pero, kung magbutang ta reflected ceiling plan nga murag naay mirror nga nasa ubos nga magtan-aw ta, medyo parihag orientation ang atong floor plan o ceiling plan. Murag dili pa bitaw balihon para sa ceiling para ani ceiling plan. So ang reflected ceiling plan atong vertically pariha ang kuan sa plano sa atong floor plan o sa ceiling plan. So dali na nga kita na sugaan ning reflected ceiling plan magibaw ta nga naisuga po dito ani nga floor plan. Dili kay ceiling plan nimo naisuga dili nga ceiling plan na dito ani nga sa floor plan nato mo siga magamit, di ba? So mo na nga importante nga atong gamiton kay ang reflected ceiling plan dili ang ceiling plan kay medyo libog na. Dapat i-coin nimo ni nga word, no, reflected ceiling plan gyud. Okay? I hope nga ma-imagine siya. So again, I have another drawing para mo represent sa ceiling plan kay murag okay, unya na. Sabi kini sa lang bito. Okay. Okay, sige. Okay. So, kita na to, no, ang ceiling plan. So, mo ni siya. So, na mga symbols ani, mga suga, unsa nga type nga suga, mana siya man. Chandelier, picture light, recessed light, mo na siya ang makita sa atong ceiling plan. So basically ang ceiling plan, reflected ceiling plan, pakita lang yun niya ang lighting ana sa atong drawing. So murag na cut section na mo na ang atong reflected ceiling plan. Nya atong na po yung mga wire connections pod makita na to sa reflected ceiling plan pero dili na technical kaayo. No, nga magamit po pero magamit po ni sa atong electrical engineering plan. Okay, ang atong reflected ceiling plan. So nakita na to ning kana mga suga no, kini mo na chandelier man mo na ang di na ko mabasa na pero pendant light. So mo na ang nasa reflected ceiling plan. So medyo kini ato na pong i-point out ang importansya po, no, kung na mga na legend po, no, kaya medyo maglisod kani pero sure ko kini kay ceiling fan ni siya kini siya na mura akong mga kini siguro kay murag GCF or murag tuksokanan sa kuryente murag mga na siya
pero at least nga lamit jud tong na-label. So mo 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 na itong next slide man, pero ato sa pagkitaon sa mga example og na usa ka reflected ceiling plan. So kini kay murag office, usa ni ka sa office, no? Isa ka ni na office design. So na sa reception ni sa atong office. Then mo na atong section view, di ba? Okay, kay imagine mo sa section view. So mo ni ang plan view sa atong lawn section naman na siya. Okay, yung nakasabot na mo sa section view, no? Kay mo ni atong makita yun. Sa bakol. So makita na to ang office ana. So mo ni ang importance og usa ka section view. Pero sa atong perspective na drawing mo na siya, makita na to pod ang ceiling ani. So ang reflected ceiling plan, amo ni ang ceiling plan man magtan-aw ra ta sa taas dayon, di ba? So mo na ang ceiling plan, makita na to ang lighting. So mo ni atong ceiling, di ba? Mga nasa taas atong building. So mo ni atong ceiling plan. So reflected ceiling plan katulad magbutang ta og wala ko nagama kay medyo libog na. Basta kay magbutang tag mirror kunoy ani o ana ta magdungaw na magtan-aw na ta sa atong ceiling plan, sa ubos atong ceiling plan. So mo na ang reflected ceiling plan. Okay, I hope nga nakatabang ning nga sketch up. Okay. So next is the ceiling plan symbols nga makita na to. So nani sila electrical and telecom ug lighting. So mao ni mga basic types. So mga unsa man mga light, pin light, mga twin lights, mga unsa pa mo ni ang gipakita nato. I hope ma-familiarize niyo ni unya masabot ra ni pohon. Unya makasinati mo ani unta nga mabalik ninyo ni nga lesson. Maka at least yung ma-familiarize. Dili na ko explain ita tatagsa, no? Kaya medyo taas-taas na. Gunsa ka muna pag-search o gunsa ni. Basta mo ni ang common symbol sa atong ceiling plan. Okay? Unya sa atong mga floor plans pod, I hope nga yung mga symbols na lang baka mga sofa siguro muhatag ko niya sa PDF lang. Pero I hope nga musway pod mo tanaw-tanaw og mga plano. Okay? Okay. Next is the site plan. Okay, ang site plan describes the location and orientation of a building or building complex on a plot of a land. So basically mao ni atong gidesign nga building itong sugod bitaw. Kini siya warehouse man tani siya. Ang design jud ani nga plano atong tanawa na section, no. Tanawa niya. Mo ni ang office nato, then ang kini kay warehouse. Okay? Mo na ang design jud ani nga building na warehouse, then mga offices. Mo ni basically ang atong floor plano jud sa atong building. And then ang atong site plan na mo ni siya. Okay? Mo ni siya atong site plan. Kini. So na road na siya, na parking hub, medyo namilami ang site plan niya. So basically ang site plan kay i-explain lang kato lagi ang location and unsay mga plano, mga future establishments sa atong building surrounding our buildings. Future establishments and mga present establishments. Okay? When we talk about the site plan, we would be using the site contours pod. So contour lines are the graphic convention that we would use to convey the difference of elevation on a site. So, kibaw ko balis-badlis ra na. Maglisod gini ko imagine sa contours, no. Pero makita na to nga nay numbers ani. Meaning lang ani kay kini nga line jud 80 meters yun or 80 feet nga makita na to ni kining nga elevation kini lang niya kay nani sa 80 feet nagtungtong. Kini nasa 70 feet nagtungtong. May imagine na to na pohon, ha. Okay. So nganin ang contour. So kini mo ni ang plan view sa contour. So nagtan-aw ta sa taas jud. Unya kini nga contour kay nani sa elevation. So elevation na, ha. So kining 24 atong gi-project na siya paubos para sa atong elevation view. Mo na siya kini nga line mo na nga mura na siya og
sa elevation makita na to ang dagat ani, di ba? Okay man na siya. So mo ni ang contour line. This is the imaginary line joining the points of equal elevation on our ground surface. Then ang contour interval, the difference of elevation. Then ang elevation na niya, ang height na sa tong object. Then the datum. Ang datum line mo na 0, 0 na to. So ani na siya ga kini 0 to positive 6 to positive 12. So kini siya na sa negative 6 pero pila ba ni paubos kini padung sa dagat, diba? So datum line mo sa natural grade line ni siya nato mabutang. Okay, so kibaw ko ang lisod gyud po tayo imagine. So nag-andam pud ko usa ka contour nga design ani. Okay, so mo ni ang contour nga imagination na to. So mo ni kini man siya, mo ni ang mga badles kini siya. So kana siya mo ato tanaw to sa top view mo na siya, no? So ato ta sa elevation na sa elevation mo na ang nahitabo sa atong contour lines, no? So medyo ang atong kining nga balay nga gibuhat niya medyo naa ni siya mo sa elevated ni siya nga balay pod. So makita na to, no? Medyo complicated ni sa atong mga sa paggama na ni sa actual nga paggama. Okay, so para dili kayo gasto sa fill up ug sa pagkat gibuhat niya ni nga murag na andana ang balay, no? So basically nga nilang ang iyang gibuhat. So if pero kung lisod gyud po na imagine nun, nag-andam gyapon ako ni. So ani sa ta let pakito na ako ni na itong basement design, ang first floor niya, second floor, ang breezy garage. So kini, no, dili ko ako gagamaan igo na po na ako ning gi-grab sa SketchUp warehouse. So at least nga nangita ko o way nga mas makasabot mo sa mga contour lines or sa makasabot mo sa mga buildings diya. So dili gid ako jud nagama tanan ani. So pero nag-grab lang ko para kuhan lang, pa disclaimer lang bitaw. Okay, so mo na important siya. So mo gyud kini mas better siguro ni pagsabot ani. So kini may plano tumakita na to ani mga contour lines na siya ni mga number contour atong elevation number mo na siya na 95 to 94, di ba? Makita na to na nagpaubos. So ang atong tanawon na sa elevation nagpaubos jud pud na to. So gikan sa 95, 94, 93 dito 91, 90. So nagpaubos na siya elevation, nagkapada dagundon, di ba? Antod nga makagama sa swimming pool na ani or na pool na ani. Okay? So mo na ang important sa atong contour sa atong site map. So kini dili kini magamit sa buildings pero kini magamit gyud ni pohon kung magama as civil engineers kung magama na ta sa atong mga roads. Mo magamit kayo ning contour lines na to. Pohon. Okay? I hope this presentation helps. Okay, next is the foundation plan. So the foundation plan shows the location and size of the footings, columns, and tie beams o mga walls. So ang foundation plan medyo ang potong part na sa itong building. So of course ang atong footings, no, ang atong gipakita mo ni ang pinaka-importante nga ipakita sa atong foundation plan, ang footing o ang column. So kini siya. So footing o ang column. So kining tie beam pod tin TB1 marked by TB1 mo na yung tie beam. So basically mo na ni ang murag mugunit pod sa atong hollow blocks ani sa taas, di ba? Ang tie beam pod ang mugunit ini kung vibration sa earthquake, mutabang po ni gunit sa atong structure or sa atong column. So basically mo na foundation plan. Okay, sorry, balik ta sa foundation plan. Okay, so para pod ma-imagine na to ang foundation plan, now kay sketch up pod nga giandam. Again, disclaimer, no, dili po ni ako gigirab lang na ako ni sa SketchUp warehouse. So makita na to nga mo na foundation plan jud. Okay, so nasa dimensions, no, 8 meters na siya from edge to edge, then 3.9 ang on centers. So ang atong foundation plan, again makita lang ang footing and columns and atong tie beam. So mura gikat na ko niya, gikat ni siya so kining kuan na ni sa tie beam. So ani na kay di ba ibaon man na sa yuta ang atong footing, di ba?
So dili gyud na no nga atong sa atong balay nga murag nara na sa yuta dayon, murag gikubkuban pa na sa gamay, gibutang og footing, murag sapatos, murag para mas ma-familiar ta atong sapatos, gikubkub na siya o maybe 1 to 1.5 meter deep. Then gibutang ni siyang footing, mo ni siyang footing. Then gi-extend ang columns, then mo na ang kudum na sa atong balay. Ang atong ani ipatong ang mga hollow blocks, mo ni ang mga grade beam or ang mga tie beam may tawag na to. Ani patong hollow block. So dili ni mismo ang hollow block ha, ang tie beam pa ni. Mo ni ang beam. Ang beam mo na ang horizontal support sa atong building, ang column mga vertical support sa atong building. Then gikan sa ang weight sa atong building ato nang hihapak sa footing. Ang footing na magdala sa tibok building, then ang footing to the ground. Okay? So ang ground na basically ang atong yuta gyapon ang garsa ana sa atong building. Okay? So that is the foundation plan of the building. Mo na ang atong isometric, ang 3D view sa atong foundation plan. So mo ni siya. Okay, I hope that was masabotize lang to. Okay, so next is sa third slide na to, no? Doon na ang atong floor framing plan. Okay, so this is designed to show the location, materials, sizes, and spacings, and numbers of the structural elements that will be used sa atong when we build our house. So ang atong lining nga plano ha, sa ang atong roof deck framing plan. So mo ni ang sample og usa ka framing plano. To makita mo ni ang C1, gi-mark ang column na to as C1. Then S1 kay slab, concrete slab or atong floors. Then RB kay atong mga roof beams. So mana siya. So atong mo na ma-depict na to sa usa ka floor framing plan. So let us imagine this. So we have another SketchUp model. Load lang gamay kay medyo bukat ni kay dako. Okay, so mo ni atong usa ni ka hospital nga ato lang gitangtang akong gikuha ang mga framing lang. So meaning ang kung atong kuha ng framing, ang atong structural framing, ang atong gibuhat lang ana kay atong gibilin ng columns, ang beams, and ang atong floors. So of course kini mo atong columns, diba? Again, ang columns ang vertical support sa atong building, beams ang horizontal support sa atong building, and floors of course ang anita mo tunob, anita ang atong floors at ang slab mo na siya ang slab. Okay, so mo ni ang atong structural framing pa ni, 3D framing pa ni. Pero when we talk about the floor framing plan, mo na siya mo ni siya, no? Unya atong adto sa top view magtan-aw, basically mo na ang atong floor framing plan. Okay, no? So makita nato na ang atong columns then ang atong beams. Okay, next is finally ang atong mga roof framing plan o sorry, no? Kini kay roof deck framing plan siya. Roof deck kay floor magyapon na roof, basically one floor framing plan lang gyapon ay mo kalibog, no? Dili ni siya roof framing plan. Roof deck lang kay deck kay murang gyapon nag slab, so murag floor lang gyapon na. So deck is murag synonym kay floor magyapon, so floor framing plan lang niya, medyo libog ni siya. So kini lahi po ni siya roof framing plan. So the roof framing plan kay mo represent man na sa framing members used to create the roof and ceiling of a house. And ang sizes sa atong mga framing members, una ang atong sa mga roof pitch ana makita sa roof framing plan. Ang roof plan ana kaya ang mura ang shape lang sa roof, unya roofing materials o mga underlayment nga magamit sa atong roofing. So mo na difference niya, no? Ang roof plan kay katong scene gyud dayon, ang roof framing plan kay unsay naa sa beneath sa scene. So kini ang makita nato mo ni ang tawag ani kay mga purlins. Okay? So kini pod mga trusses na siya truss and purlins. So ana makita sa atong roof framing plan na. So nagbuhat po isa ka sketch up, ambot lang kung makuan ba ni, kumpleto ba ni. Pero basically mo na ang roof framing plan o roof plano mo na difference lang yun niya. Okay. So kini different po ni sa atong naandan nga atong concrete flooring, no? Usa po ni ka steel flooring. So kini kay dili pa ni roof ha, steel floor
framing plan pa ni siya. So atong gibuhat ani imbis kay mga slab atong gigamit, atong gibuhat kay mga steel tubing. Steel tubes na siya, steel rectangular tubing itong gipanggamit ana niya. So ang uban pod kinaraan pa ang gipanggamit ani nila kay wood joist. So mga kahoy mo na gigamit pod sa una, pero kini kay murag steel na gipanggamit ani. So rectangular tubings na o square tubing ang atong column. So mo na yung atong roof framing. Okay? Kining gigamit niya ani kay wala pa ni murag wood pa ni. Wood pa ni gigamit niya. So makita na to kini mo ni ang purlins. So ang purlins kay mo na ana mulay ang atong roofing, no, ang purlins. So wala kaya mo ni ang trusses niya. Kini kini siya, makita na to na siya. Kini mo na ang trusses. Kini siya mo na trusses sa atong roofing. Okay? So gikan sa atong explain ang loading gamay ha. So ato imagine to nga muuwan. Kung muuwan, ang rain, ang droplets sa atong rain ani mo una mo to sa atong roof, sa atong GI roof, sa galvanized iron roofing sheets na to. Gikan sa roofing sheets, ang roofing sheets naglay na siya sa purlins. Okay? So mo na siya. So gikan sa purlins, ang purlins maglay na sa atong trusses. Okay? So gikan sa atong trusses, mulay ng trusses na to sa atong roof beams. So kini siya roof beam katong nasa roof framing plan, roof deck framing plan. Dili roof sa roof plan na siya, makita gyud ng beam plan ana. Atong roof beams atong ihapak sa vertical supports, which are the columns, then columns down to the footing na dayon. Okay, then footing to the ground. Okay, that basically explains the loading process na sa atong building. Okay, so I hope that was helpful. So that is the difference between floor framing plan naman to, roof framing plan and the roof plan. Okay, I think that ends my presentation. Then I hope nga daghan mo nakaton ani. Then atong reference nga gigamit nako kay kini siya, Design Drawing by Francis D.K. Ching. So nindot kini nga libro. I hope mamutan-aw mo niya, makakita mo ani. Sendan lang siguro mo nako ani. Magbasa-basa mo ani kay helpful jud kay ni sa atong subject, especially sa atong engineering drawing. Okay? Nindot kini pag-explain niya. Okay? So again, thank you and have a good day and God bless.